day, this is Michelle. Pasingod kami kuman sa noodle house day. Dagan makita sab ni Zoon sa itsura sa ilang noodles day. Day niagi pa nin video day pero i-upload ko lamang. Mauna ni among gi-order day. Pork manisiya day na ay egg og veggies. Pagtuo ko sab day na gamay ran ila serving diri daghan mambaza. Tapos takag order. Tapos na nangabot nan mga in-order kadaghan. Gasud ako na dili na mahurot. Una gasud na ako pagtanaw day sa ilang noodles day pagtuo ko hilaw. Pero pagkaon ko day lami kaayo. Ambot na lang jud kan munro day nag-order pa ani murag sim ra man ni sila duha. Okay ra nun ang sa fried rice iyang gi-order pero katong nag-order siya. Sudan baga nagduda na gasud ako na dili mahurot. Lamian sab ko sa ila fried rice day. Nag-try sad ko aning murag milk tea style na shake. Abi kog same sa Pinas nga lasa. Sa mango shake day. Pero mas bet ko gihap sa Pinas day. Unsa pa may gihulatan day inhale ani edi sa mukaon. Pati siguro nag-serve ini day matingaya uno kada butam tag-order. Nakamira man duha. Sa tuyam kadungan day nangaon day wi ila rice day. O carbs yarn. Pagan kamera man gasud ini rice is present always. Jud mabuhi kung walay kanon day. Pero gusto ko day i-try day na way kanon day. Pero maghanap man lagi antizan. Dali ra paggutumon. Isa na pag duty. Dapat na ikaw gasud enough na kaon. Hampan sa akong trabaho day. Say mga kaon ko late nang wala na customer day. Mao na dapat kumpleto gasud ang kaon para may energy ta sa trabaho day. Isa na mo atubang ta sa customer day. Mao nang di masapi anay ning way kanon. Since tapos na kami nangaon dinon day tag fast forward ko ra kan. Ya gasud mabakak day ya na mo mahurot ang pagkaon. Unay am taghimo tagpaputos naman pagkaon day. Pagkausi kong bizaan ra sab. Makalibre na nin panihapon day. O to ara gaday-daya na. Maura to day salamat sa pagtanaw sa among video. Bye-bye.